Unsa man tong kanding nimo? Unsa man ka? Gibuhi-buhian lang man to nimo ang kanding nimo. Kaya nga man daig buhi-buhian di ay. Unsa man daig problema sa akong kanding di ay. Ay, piskat ka. Gipangaw na akong mga kamuti dito. Ay kamuti raman di ay na unya. Pakuyaw-kuyawan pa ko nimo. Unsay kamuti, era? Makaistorya ka ra, ana. Kay di man ikaw nagkapoy. Unya, unsa man daig ang imong gusto di ay. Ay, bayad ka gid ato. Kinapuyan ko. Kuto siya. O kung pabaydan, baydan ako. Dili kay daghan pang istorya. Pila man daig imong gusto ipabayad di ay. Ah, pabaydan ko lagi to. Pila gani ang imong gusto na pabaydan? Ikaw pa makasala, ikaw pa masuko. Ay hilom na dira. Kay higot ko na lagi turon. Bantay, di mo to higtan ha. Makitan ko lang to otro. Itlokon gid ako to. Bitlo ka? Ikaw ramang gyapon ang magabaan. Unsay magabaan? Makitan ko lang ganito ang imong kanding maglaban-laban ka. Ikaw inhigtan ako. Unsa higtan? Unsa man ko buang? Power Mix Club.